Tama to para tiyan aku amal. Sabar ketanu din masuat su Allah. Agi ada ni kasu atar ketanu Allah na inopinan niya na ang to kabarakat kulupa aku sulangit. Agi na ni miya aluy wallah si ko Quran. Law anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Aid na pelakaan Allah na langon na barakat ko langit aku sulupa. Ugaid na ya saratian na paratiya. Agus sang gila kurarang itu Allah. Naikap ke no paratiya na gira miya guluan sudah tu. Ceko ka paratiya agus so kapagamal sama pia. Oriano tu naya alang tano sisa nga kalilimud tano iman tu. Ada tanong makandaray nun sabab sa edna miya nagtanong na sunso pakatate ang tanong mayor naya miya nunugu naya penalang tanong ron nagyangay akab na ruwata aguswama nauna ang tanong ron na ngay awata giyangay awata naungaw puso tihayaw mata nalimo ayaw Allah. Dia kegaga sakata manusia abatiyan na mana niya nakapasang yan na kaya pakailan yan sa wata. Di ke ko alawas. Miya dak la mapi lawas ada makailay sa wata yan. Namadak la piyang aruman yan. Miya dak mana sasawar wa yutungan. Ugaid na miya dak la wata yan. Karinaw tu aswata na puung ko Allah. Alimur ka wallah. Sa katawkon a general si Kumasaw Muawiyah na miya misita so Al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhuma si Isasam kay ni tinazulian so kadatu si Muawiyah na ako namaliw na inalangan o general tinapo Rasul sallallahu alaihi wasallam anaw ida kalakan na baong katabangi. Natiganan to na yung problema. Tiya nakangudan ako pa na miya kapangarom ako na tama ni man to na da kami makailay sa muriataw. O ba nakatawa na ka? Ako kita. Amiyan nagkakwama kada to asurasul sallallahu alaihi wasallam. Aka pa kailay mi sa ema na niya na muriataw. Na ikaw na inidingilo no Hasan na tiyan alayka bil istighfar. Peng ni kasarila ko Allah. Naguni ang baling isi karuman yan. Nagusiram pesada. Natigan na miya sumbak akong ko apo Rasul sallallahu alaihi wasallam bulong sa kababalak. Na mag-istighfar ta. Nasi konsumiyong sa masjid ang oto mama. Nasi sawalay ang oto bayi. Nakagi ako na pakaturog siran. Na miyagi si isiran o pire mingi pag-istighfar umanisa. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Pangniya ko sarila ko Allah na tubat ako ron. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Wa atubu ilayhi la hawla wa la quwata illa billah. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi. Faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Ako sa mga pedasiga o kita ka pag-istighfar. Ano man isa kikirangon na labi pito gato sa mga pag-istighfar yan. So kunso kiamin tinera no nauman ng go inalabi pito gatos. Bakon miya tinamiyag da mga to abai. Aw ba dis kaniya namiya kaputin subukyan. Namiyag da miya na di pakabaw sa palapa. Namiya kala iturog. Nalalayo ng pagkararangitan. At tingnan to na kaya magdamakan. Natigo ni karuman niya na isian ka kung mga layok ka. Nauman ni isian niya no natigan na ika pagkararing ka. Natigan na tayo pagkararing na loks. Natigan na bangad nila kapkararing ka.
Miya kasya ulan mimbota mata ida bagwa mama. Kadua ragun mimbota mambagwa mama. Katalo ragun bagwa mama. Miya kasapolo ragun sapolo kataw bagwa mama. Miya mangadi pala miya kamuray sa Quran. Miya tiro ko numuawiya. Ito na ay sikreto ka. Isa ko kangod nga na di ka pumota naguka malukas may tundu-tundu gawata. Di na siya kan na kaya sumba kang kuwa po Rasul sallallahu alaihi wasallam ko Hasan. Kapag istighfar, natigyan nanto na idalil, natigyan nagyang to katuru Allah. Sa surah Nuh, فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. Gira di ka mag-istighfar lalayong kad babayuran tang si iku Allah. Apeng ni kasarila si iku Allah naisa a resulta niyan naudi ka pembota napakapembota ang Allah. Natamang Uhud alaihi salam na mialoy niyan si iku mga tao, mga umat yan, mga pagtaw niyan. Ang auto kapang ni sarila ku Allah kapagumanan o Allah so kamamamair ka. Igira emanan niya na mabube ka mang ni sarila ku Allah. Na okay talalan ka ko kapmuriataw. Gupman taali kayo mga ulama ang auto tutul. Natigyan na igira aswata ka. Na ana aya ini uyag kaun. Na sisipang kutiyan ni karumang ka. Ang auto wata ka. Na aya ini uyag kaun. Na halal. Na mag-istighfar ka, na sisir ka sa simba, agus yung kambayuran tang ku Allah, amay ko makalaka, malamaki puso, malbuda ka pa kamuresiyan sa Quran. Opmano, ayaw niyo yagkaw na haram, na matagas kay puso, na to tatalikudan ka sa agama wallah, makalangaw to ataka, di niyan tiriman subnar. Ay sana nakabnar wataka. Emana niyan na may pamili kasayna, sa kamambo na may pamili kasama na nasisipang ko tiyan ang otawata na ayat pakiuyag kaw na haram na amay ka makala na ayamingi uyag kaw na haram na pipikiran ka aming ito na yung kasuy sa kabnar. Yang na nawata na inapado Ibnul Qayyim si ko mga limo wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. O ba nga ba bilang nga so limor ka wallah na dingka kumpas. Nagunyam man tafsiran natigyan na sa timambu alimor ka wallah. Na o ba nga ba pagito ngay kala kaito. Amingin ganyan rakaguna na dinga kumpas. Giyabo nga sabala amatang ka. Giyabo nga sabala alimang ka. Giyabo nga dila ka. Naipuong ko kiyawiyag ka sa nga ang de dunia. Na tama ni man to, na ayakala aminin ganyan rakaguna, di nga kumpas. Na pagilay na ka, ang kaya pagkababayaan na ka kulia ulo pa, mimbaluyer ka alimo wallah, anta kami ka-fitnar ka. Na ayamala pagilay na ka, naswata ka. Limor ka na wallah, anta ka-fitna. Naugi nga nawata ka. Naigirap sumbengan, nabakan sigadi. Nadi nga pakapsumbengan. Nadangawon sugun sumapia. Nadangawon saparan sumarata. Sigurado fitnar ka ko dunia gusto alungan na maori. Naugi nga nanawata ka. Nadi ka sumbeng udah makasumbeng. Na inirita na kaun na sukura na gusto hadith. Na inisina na da kaun nagyang auto mapia parangay. Pipikiran ka mala alimor ka wallah. Mala alimor ka wallah. May kaisa kong nagyang tuwa sa katawa ustad. Nasudyo kaya pa kauman yan sa madrasa. Nasumiyulad sa isagrado. Natigyan ko mga murit yan na. Antay niya kasimbing rakano sa subo. Bayaw niya na liman yan. Yan na ni mapya ustad. Ay pagang-paganay pumulaan yan sa mapya para tiyan na puso. Nayapagan na yan, pumulaan yan si Iko o murit yan na ang autuwa sambayang.
Ano, mangunin, sana inibayaw niya na limon yan. Amingi, miyasal ako ng autoasa kataw, di niyang kipuro aliman yan. Nainubay niyan. Di na ikaritan ko, nga di puro na lima nga, tiyan na da ako masimin sa subo. Allahu Akbar. Tiyan na nga ino, tiyan na da ako makanaw. Tiyan na ino kada makanaw. Tiyan na tiyoruga ko. Ino kada pakipukaw kaya binga ako siyuminga. Nagumiyura okswata. Tiyan na siman siya biya ko siyumi na disiram sumbayang. Allahu Akbar na bedmiya ka atras ang otostad. Natigin na sumbayang ka aluhur. Agwasar, Maghrib, Aisa, na may kasubo, nakapasangkad ni kapakanaong kanay. Pagis siya na kung mapita, may asimi nga sa subo. Assignment. Nakagaya ko ng subo. May agagaw ay bu asolusyon di makaturog. Kaupo umpa katurog. Sigurado di makapsumbayang. Sigurado di pakanaw. Nasukon so kaya pamadeng sa light, yabi niya na gusyumin yan, may buwat. Na umanturugan na managup. Na ako napagbangan, may agabdas. Problema, madakla aswa di ingagabo. Di pa kamal sa masjid. Limo wala na sumiyaga daloks. May unoton, teundugyan. Kagaya makasumbay ang miyaling maiga. Now di po kawa, na di makasung sa madrasa. Nagiyo to de mo miya kapirawlan. Gumatay ang ato alok sa pagunutan niyan. Na miya kakisak gumuraok. Na kaya pagurada niya biniya nagusyumin niyan. Nung kapunguraok. Tiyan na miya tayo suloks. Asiringan tanong. Nagudin. Matagtanong ng siringan. Kanabatan tunganay. Liang agyan si ominiya nagusya biniyan. Tiyan na tumunakan manas kanwa duy miyate di geloksanan. Allahu Akbar. Pakamasa. O pa man na di amis kang gastuan. Kebabayan amis ka. Langwa kebayan ka pumasa na merka. Takino baka tumun kap na nga nasiringan tanwa loks. Akang nabatanutungan ay. Tiyan na sa kanuna ay di inyong gastuan na sulawasakan. So kailangan akan. So kakanakan. Sudar pa akan, nasa kanian, namiyatunak na masjid karon sabab. Naukabaya kain na agus kama. Akababaya na kaskano sa sobra pang kubabaya kung ginawa ka na simbayang kano. Namiya ka kriya nga edo ka tao. Miya ka pa ng bayang siran. Na may tupon sa watairan. Namiya auniyan siran. Puong kwayamanan niya nakalibut ng udikap simbayang. Naming itugal niyan sirang ko sinto o kapangangarungan si ko Allah. Nagyan na ni wata. Giya ko na nga na wata ka. Naupun ka maswa. Amiritan ka unso Quran aguso hadis. Aguso mapia parangay. Na dead na nampago na mapia alimor ka wallah. Nayamala na amay ko makakukubur ka. Asumari ako mong karaguso nakhir. Amadakla kaya ribat ang ukatero kagusugal baka. Namadakla danga misuat ko Allah. Namadakla ini kadusang ka. Nakailangan amitanar ka si kukubur ka. Naapiyakon may pupurod numong kara liman yan. Kay bedas yan nakaangaw to atong katen. Aapya subuso puro yan makagamaw ko dunia. Nakasana na ipatew lang mo baraniyawa. Nakibita diyan ko na diniyan ka mapakatana. Na ako na matiro ka na yori pun wallahi nung arak na pakatana. Natigyan na kagya pantaga na si wataha. Apya ka paadi ka. Inilaya makaun sumapya parangay. Piya kaya mana piya kaya pagana dekaun sumaku kumano Allah. Na miyang ni ko Allah. Na piyang ni niya narila ang ka wallahi kalimu ka wallah baluin wallah susurma emana niya na kubur ka. Asurbi usurga tiarima wallah sa kalbihan o gastong kaun na kalbihan o tandingan kaun na mapia na kalbihan o babaya kaun na kalbihan o kialemang kaun na tiarima wallah na pakaturog ka na pukaw ka amay ko bangkit. Allahu Akbar. Ano mga day mapia amay ko makalaswata ka na may pamasa kanyan sa service may balay kanyan.
Kasay na nga niyan sa nurse o di na doktor. Nagyan na ni gira ikalilidap ka nagtakwa na watayan. Piyapian niyan mapakapag-eskwela. So watayan. Kaangkabala si watayan. Nagyan na ni pito manan na balasun watayan. Anday mapiasa na gusayan manan yan na mitugaling kaniyang pungo kalibut tungo kambarado sana mitugalingan yan siko kaliwa nagu paratiya. Kasabapan sa di ka masiksa ko kubur. Naupan o kaulog ka ko naraka na kapakitipungan yan nun. Asaras ka na barasambay ka. Nandito mo. Nasusirong o dunia na pagawaan ka buso, limo, wallah, aming gula lang kiwata ka. Nasusi sa akhirat na mata ang kasadun sa yamanan niya na anawatayan, ada niyang turua, sikulalan, akitong ko Allah, amakawgupon, amakasapaton, na makasundito dun sa hadapan o Allah. Oriano to na mga kakambata ngaya oras tano, madakal pa na di imamaypay. Tiya ka na po si Mito gali na baryo paypay sa Marawi. Wait na makapamaypay, takagya mayaw o. Wait na gaya mga jima, kaya sung anak na da kayaw niyan, kaya nga ilalapisan na. Pamakaganta no, nagito ba, kaya nga nawata ka, na pinaka-importante ka na kababayaan ka. Na di maribat so babaya account. Na aya di ka karibat o babaya account, na miyatod ka siko, turuan account. Na aya kikito din kaon, na Quran na gusto hadis. Na api nga pakapag-iskwilaan, na mataganan lalan si kuya manan yan na dunia yan. Kapag pakapag-iskwilaan ka, mapia, o gaid na ubang kaong pakilakatali kudis o agaman yan. Si ko miya nga unang tano, na miya dakdakla, miya giskwila, na di man tao matiya sa Quran. Na iman to alhamdulillah, miya giskwila, miya turilpan. Miya giskwila, miya kapangadipan. Na madudua belidyan. Madudua garangan yan. Nagyan na ni pekatuman, tisang kaya kapagintaw ko dunia. Oriyan yan, na matarbiya ka, malayama ka, masinanad ka kawagama, na amino-minos na mapakasumbayan ka. Na mapamulang ka ko puso yan, so babaya yan ko Allah. Babaya yan ko agaman yan, babaya yan ko yung diyan. Na babaya yan si kuya manan yan, na mga tunga na yan. Na umasa kaunanan, amalayama ka, apkababayaan yan sa Allah, na apkababayaan yan sa sugu Allah, na gusto agama Allah, na gusto yung diyan, na gusto mga tunga na yan, number one, ayamanan yan na tao sisang kay dunia. Nakabnar yan rakana. Nananay no, dito no mapanyorkat, nayap man natugalin ang tanong no, sukab na ro mga loks. Pala-paletan, wad na ina yan, ad na ama yan. Nagira may ito ka, naapas sa kasiyuming ka. Anawid akal ka umi, anakabay anaka umi, ad na pumaskaan ka umi, masakit ka umi, abi. Giyan ang tanong, isa ko may nga ito tanong. Tirog ka, sisa nga to sala, miya ka na ka, tatanggo ba nga piya-piya. Siya ko igaan ka. Pagkayawang ka, piya-piyan ka. Sakit ka, manan yan na dataroyap ka sakit siyo minga agusiyabing ka. Giyan na ni ina agusoma. Malaigagaw. Si kora sa kaikailangan tanong siran, kaya babay ang tanong iran. Si oras sa malubay tanong, siran ni bagar tanong. Si oras sa dagakan tanong, piyago per tanong iran. Si oras sa dapat nitar tanong, piyakan ditar tanong iran. Si oras ada kebabayar tanong, kaya babayan tanong iran. Diyan na ni ina agwama. Okay, naknaba na libre. Naknabas karakatano sikato ina tanong huwama tanong. Sumikaton na sukuran na gusto hadis. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara aw ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uff. Ini sugu Quran na piya-piya ka. Sina ka siya makabata bila boy gira miya luks asiram man miya ka kailangan ka. Sina ka pemili niya na di piya-piyaan so buntalian. Mga pipe kanditar, mga pipe panganangkan. Ugay na sudyo kini tugalin kasi kotian yan.
Nakiataguan sa diyang kasukakan niyan. Agus sukabaw niyan. Nalalayon pagkararangitan. Na di din mapipiyagino niyan. Na di niya mapunditar so kababayan niyan ditar. Ang kaino na di niya makasukudan na giyang auto kapakaalautian niyan. Na di niya mapatikor sa buntalian. Kaya di niya na imana niyan na kiwidakal na antuman na giyang kaya kapiyapiin niyan o kapagawi din niyan raka. Na may kopmbota. Na din na sa timang buwabaray bunaba di palto siya ating sakit-sakit tiron. Na iman to kailangan kaniyan. Naubang ka panganuguni so mahito atamu ka. Naubang ka panganuguni so serbisyong ka. Nayamala na kababayain ka. Kaurasa kababayaan ka siyuming ka usiyabing ka. Na miyunuton so langwa ka benar na kapakay pinakasubraan ka. May ko pagkababayaan ka sira. Igirap man na siyabing ka usiyuming ka. Na kurang subabaya kaon. Kakialapisan o babaya ka kay karumang ka. Agus subabaya ka kuwata ka. Na babaya ka si ko dunia ka. Na babaya ka ko tamu ka. Kialipatan ka ngay miraser ka. Dua niyan siran. Mala sumaryang ka sa hadapan ko Allah. Api yang tua kapamasung. Yang tua open wad na orya na ang tua ini sa para Quran na na isipar panu Allah. Naupo nga mabaloy kalipatan ka sa unot akhiran. Nakalipatan ka sa babay akhiran. Nakalipatan ka sa serbisyong akhiran. Nakalipatan ka sa gastong akhiran. Nakalipatan ka sa yamana babay akhiran. Siko kaya luksiran na ayamana niya na pipikiran ka din. Kumang kasisang kay dunia so rarang ito Allah na ayamala na si isa alungan na kiyama. Nakagiyama daklawata. Aliyo pang sesang kau tua di niya ni kepadisya mayan agusin na yan na pagatuan niyan pa. Nagyan na ni dusa udika tubat ko Allah. Ading ka deng kelipos sesang kay dunia na kumangkan sang kay dunia ko unan udang kapatay na ayamala na sa kubur ka na lalampu na si ko naraka. Dalawa dusa amia aloy Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kebayadan sisang kay dunia adika pen matag-matay na kebayadan kan mawaraw sa luksyan barasina agugi ang nanayamanan yan na dipendiakat kay siksa unsi ko kubur yan orian yan giyangan na balaloks ka miadak-dak lamang tutulanon si sa hadis. Giyang ito mga wata amyodas ko rasul ka kebaya jihad. Na ini si no rasul wad na loksiat. Pitiro iya na ad na tinasi kakiran jihad. Giyang ito yung manan yan na wata miya ka 5 ragun. Na di niyan tiro na si paturuga si ko surga. Na miya masa so mga pediet. O pa man nasisika sa dunia nasika pakaturog si ko surga. Eman to sungtan ko mala ulama. Sabi yung sirang ko mala ulama. Tiyan na ba nagmuting apadamiya? Amya kalimar ako na pagkaturog kun si ko surga. Natigyan nanto na o sa enakaw. Natigyan na miya kalimar ako na pagaloyan anakan. So inakan na gusto amakan. Amya lokas na amay ko miya pakakanakan siran. Miya pakanditarakan siran. Kaya panrapo na kansiran, naturog siran, napagiga ako kudasigan niran. Nabadi sa surga, nasi ko kababa ano palo, umangay na sa surga nasi kudasigan. Akada das lani inago siyama, ang apiad na mapiaigaan si sa sabala, nakabayak na siya ko pakaturog. Si kwema na niyan, nakapusan ng mga iran, kaubaad na pakakaidikiran, na anakan sa kanimaw na matay di siran. Mana niyan na miyagakas ko na ang ito mala ulama. Ang ito mama na tigyan na pure, alimaragun na pakaturog ka si ko surga. Sa katawa ba, sa tanong pagpusa katiya pagalasunsi. Na duman na miya tali ko to sa mga pakaisa kagiya. Na limo wala kasi sa nga doktor tanong na niyan mapanbag. Kapag ay suratiyo, mga pakaisa related si ko kapagingat. Ikaw kan diakat, ikaw ka kekarumay kan dedarudupa. Ako so pagaltultan o siring-siringan. Bata bila bos no mga kukuman.
Naiman yan, nagya ko na nga sa katawa ina na miya balo. Nagya ko na nga kaya balo niyan na ay padiyan na suwata yan na penguda-nguda. Nasa konso kaya pakalabangiran. Na melay niyan si wata yan na di mapipiagino niyan. Na inubay niyan na tigin na ikaritan ko kato na kana miyatay siya bingka na awida ka laka kakagyada ang gastor ka napakaganak ka mga dik. Nakatay ako. Api atigin na panabuntala ka nagyang ay sabala sa mata ka na milalas sa kada udin. Na di ako mataong ditar. Na miyaloksa ko. Na ipasad akan raka asir kabusaba pa di nga kapakapasad mga dik. Ana tigin na nakakuha sa gasto. Tinaya gastong ka na ating akan. Naya gastong ka na panaguntaman akan. Naya gastong ka na lango na yamanan yan na pagkagagakan. Kaya tigin na planuakan. Na pinagikura ko sa mga manok. Na pamumulaan ako. Na yamanan yan na di akan indagang. Na supka di akan mga arga yan na gina ni gastong ka. Naya pa na pangadian na ka na sumiya ka pia-pia madrasa. Na ini enroll yan sa mga tao pia madrasa. Nakataon niyo nga mapi ang madrasa ya disisigyan ng mga estudyante, mga murid. Nagyang ito ang mga pipia ditaran, talompa, gamit. Nako na masusang nga awata ilo. Nami si Sibay. Allahu Akbar. Okay, nagirasi sa klas na kanya ni number 1. Kaya kalilid sa nga na nakaragnan. Ada gasto niyan. Na mapipikirian na di mararasa sa kay dunia na di makapanaguntaman. Nagira ko na kuan na sabab sa nga to kabray tiyan kapasang yan katutur dunian nas kanya ni mita tayo bray tawata sa klas. Okay na di pa kasambi sa talompa. Di pa kasambi sa uniform. Na mga samok pa sa mga classmate yan. Na makaw-makuman sa walay na pumli na mapipia ginawirang kayo minian. Apia dua-dua siran. Na pagatuang siran, perembang siran, lalayon siran makasisinga, mapipia ginawirang gina ni pamilya. Apia dua-dua kanu kataw, talo kanu kataw, 5 kanu kataw, aya buwa pukilino iyo, aya buwa pukisda iyo, mga raunautan, naasara di kanong ginawa ay mapipia ginawa niyo, gina ni mapipia pamilya. Apiap manikala yan na pamilya. Nakaala yan ni kadatu. Kapian yan ni bangsa. Mapi walay. Mapi service. Samay ko ay diran ito tawagan na daura. Na disirang pangiginawa kenapa mapi pamilya. Na ako napasadiran na umiyo bakapsyong niya madrasa. Natigin na way. Di ako rumsyong. Kagipkil kaya no ba sumuko mga murit. Kagyagyan ko ito di mataon ditar. Nalasa ka pa na sa balahamatan niya nga daudin. Miya salak agi nga wata mingibagak yan suluto yan. Agurongon mitilo ko ni ina yan. Dan yan rauta sa liw mingi salobo nun sa kwarto. So kung yung kaya surungon ni wata yan, miya alaw niya, miya kanggag sa sirama, di sirang ginawa. Yan tawag yan Naomi. Nagya ko niyang unsaga diya ngayon mga asamo ka mga murit. Natira na i-ibsiyuming ka. Nagwirang ang palabada, agwirang siyumuka. Namiya kapalagwi ko na ngaylok sa pakaguraw. Nagya ko na nga watayan nakagya makauma. Di petero. Di ken. Di ka pamitira. Tingnan niyo minan no kay ni kasalin. Kangkadin. Di ken. Tingnan to na problema. Ito na miyang galpo kakan. Tingnan na inukasyong sa madrasa. Ini kaya ayakan sa ka. Allahu Akbar na tiko niyo minya na kaya sakitan ako dun. Sa nga to kaya sumukarak ng mga murit. Ang mga samok. Wait na mas masakit rakan na nga kaya tiro ang kaun sa ipkaya ang wasataw. Allahu Akbar. Ponro na mi alin sudirang ka pagatuang so ka perembangiran dirang ka pisla mi alin. Tama sa emanan yan girabuan na mga importante era di kambitiray. Gumakagraduate. Gumaka-abroad. Naso kaya pang-abroad yan, kaya daan sa pedang eloks. Si nga to, walay, upama ko, masugatan du na kutong. Sabab si nga to, peletusan.
Nadap diyan. Kaya ako na mau masuk pembakasyon. Ay, na masusurong adnoy na yan. Amya kasiyaw ulan. Na mapipikir yan ng auto-auto yan. Na miyaw masuk pembakasyon na din bakasyon. Napalaid miya ka umaso mga padiyan na din makauma. Na apya surat na da. Miya kadua ragun da makauma. Miya katelo, miya kapatama sa pito ragun na din makauma. Allahu Akbar. Na dan yan surati. Na miya kapanik kung usiringan niran. Dan yan tunay miya sa watak na miya kapito ragun. Naibit ka din na sumiyagadrak na sa longam buwaba hindi mapipikir. Nakatayada ko niyan surati. Dako niya na emana niya nabalingi. Na dia kan ngatawan nonton na masusuayan. Nauman isi anak no mga padiyan dirang ngatawan. Natigiran na di nga mga tawan. Na miya ka umasiwata ka miya kapasad. Naso kaya pakapasad yan na miya nga Roma. Nasisa sa nga sa balabaryo. Natalo nga tawataya. Nabakon miya kabaling. Ang ato aloks, dadong panini mo. Dumiri ka din lihalagyan na nga sa baryo. Pisiti man yan sa walay, o manimaw man yan na walay, natuto ko niyo, di niyo katao, nondo si babaling. Ngay wata ka na miya kapasad mga di. Natigira na kauto. Miya tutukian sa paitaw na ayam miya kalakaon na si watayan. Naipon sa palada, inataman sa ulo na palayan, yan piyang angarkang, giyan na ni ina. Ina, ape kala arata ginaw niyan raka. Na umaylay ka niyan, napakada surata ginaw. Ano man di nga nga PPI. Ano man ay kapagatuin kaon. Ano man ay di nga ikapadiin. Ano man ay di nga kapsirbisyo. Giyan na ni ina. Naya ko na gaga kasanina yan, nagumakaliw sa mga watayan. Nagunguguraw kay Nikal kira na nga ilok sa lasakimata. Naguni nga kapati sa barukan sinayan. Naming itulo diyan sa kalamalama tingin na baling ka. Di kasi ipsu. Allahu Akbar. Napunguraw sinayan na mabaling si inayan na punguraw ka maruro patapuso yan. Nakaprangawa kapakalaka diyan. Napakisa yan sa ginawa niyan. Ang tunay kasalaan yan. Apya suda aro-aro nawatayan na diniyan siyapan. Na miya lokas na da amrita nun. Nada siya po. Nakako na mo siya kay po siya na miya giraw ang tawatayan na pumili ni ina ka. Dia kurong siyong na miya kauma. Na dia kang pembanugan na pimbanug ako niyan. Katawan na ka na ino ako ron nisyong agigira miya kauma ako ron na di imbaluya bisayakan. Pamipi ako niyan. Tinda sa makanakan. Pangagud na ko niyan. Langon nagal pa kayan. Di na mapaparo. Di ako niyan masuat. Naaming ibulong ako na di ako ron pa kailay na takin upa. Kaba kendin miyari nga sa. Nasumyungon. Nayapakamas na nakay ko na mauman niyan so alay iran. Na miyad da kadaklataw ron. No ka na matitimo. Sina ka di tinudan. Guniyan kon masayaw so tuwak. Naguniyan maab na uloy inayan. Napatawag niyan si Umi niyan. Umi, sembaga o kami kaumako. Di makaptiro ba niyan malalangag. Melay niyan na lima yung Umi niyan na kumakapat sa surat. Kinuha niyan na biyate ayan. Natiga na ikaritan ko. Katawan na napakaumaka. Ugay na miyang ali ako kaubamay kung makaumaka na di ako din makatiro ugay o di na miyate ako din. Na inisurat akan so kububayan na nakatiro. Ito yung nakubayan na nakatiro na pinalamatan akan ska. Kaya balasan na akong kadun. Kaya may ibalas karakan na miya kapasad ka mga di. Nagyan na ni Tito pangarapakan. Na ay manan niya na ipag-isya ka na kanan tunay kasalaan akon. Miya kapito rago na piya surat. Naptiro na kan rakaded na sumiagad raka na salunga musanga na napito rago na bakas kadi mapipikir. Na masusurong ka nun so kapo na nakamay ko makauma dakad makauma. Anto na ikasalaan akon. Miya nga rumaka daw nga pakatukawa. Tiyaga po anak ko daw nga diyak nga tawan. So miyang akura ka, tiya kabaling aong ka. Tunay kasalaan ka.
Na isa ka manatigang umay ito ka, nasa sabala amatang ka. Na ini kawan na kano ba may kumakalaka na di katarima ano mga tao. Nakasabapan sa malalong ka. Na inawidan na kan sa kana, sumiyong ta sa doktor, na piyakikaloy tak nung susabala kumatakan. Na initugalin na kan raka, sa babaya kan raka. Na iman to, na inibalas kao, na inikaya ka sa tao. Inibalas kao na piturago na piyasurata. Na may nga rumaka, daw nga pakatukawa, piyaga po anako, dang karakang pakikilala. Nanay no, sabar ako dun, ay importante na mingit tunay ka, susangan ka, amya ka pasad ka mga di. Nagya ko na ngaya watayan, nadatarong ko no inidagalangit, namya ka tipu sa lupa, kaawidan yan si uminiya na masasako po niya. Amit pagaluyan niya sa sabangan sa depan. Lelo draya di pakabalastero. Apakatawag yan si uminihan. At iganaumi kulay. Napakababayan na kan saka. Kamay to ako panatigyan na kaya to kawanakan. Kaya to kawanakan. Agyan nga sabala sa mata akanas kay kimataw. Napisipatan akan saka na di nga kabaya o bak nga to kawin na piyag mo akan raka. Nagyuti inuluga kan raka so puso akan na tumuna kan skawmi adigya ginawa akan. Nataman sa kaya palabadar ka mga klasmita ka. Na miya pikirakan. Ay no mararasay siyumi. Adi tirima ano mga tao. Kasabap rakan. Kapya suli pa to. Tuban yan rakan bugan. Asabala amatan yan na inibigay niyan rakan sa babaya. Babaya yan rakan. Na inubis mararasay siyumi. Adi tirima ano mga tao. Kasabap rakan. Nagwakwat tigyan tabid sa nga napalaw. Katipu ako ka anak kumatay. Kaangka kaday sa rekor. Naangka kaday sa emanan niya. Awid akal. Na miya pikirakan man. Aw mate ako. Nakabakan skad miya siksa. Nagyuto'y sabab. Aya bu aming ibulong ako nun na bakor ka di pakilay. Di ako kasung. Di ako ka makipkoneksyon na. Di akong babanugunuan do manay kada nga sa rekor. Natakin o baka bakit skad miya ring asa. Na di nga di ituro ah. O baka kialapis ikaw puso ako. Kagi nga namin kapituragon. Naibat kada mambo sumiyagadrak na salungan na bakas kadip kaguro okay. Namiya nga rumako na dakan kalapis ko puso akan. Namimbobota ako na sakayip ko bayan akan diso pamilya akan. Naiman to, miyaribat ako. Takino ba kaya bulong. Nawa na serbisyong karakan nasa kanipakaw na umalubay ka na sa kanya na bagrian. Naiman to na miya ka umakur ka na dako lakay. Naprila iyaw ka. Na miya langad ko ni uminian. Na miya idedarap manalo iyan na makasisinga. Na miya kang gagsasiran. Na sidin miya tayang kautwalok sang kautwa kang gagagsairan. Nasulang wada taramihad na mga inayan na na mga amayan. Awyag-uyagapan. Na malakay kapan. Napangni ka sarila, nasirbisyoin ka, kababayain ka, gastuin ka, di ang kakagagang ka, malakay kapan. Kalutang kasukasurgaan si ikwatag o mga airan. Ridallahi fi ridal waliday. Gira masusuatar ka sumbelaloks ka, masusuatar ka suwalla. Sakhatullah fi sakhatil waliday. Gira kerangitang ka umbelaloks ka, kerangitang ka, ukad na naka. So man sulawa daraot sa loksyan. Ay man to na ibuab sa gadan yan. Nasukuburoy na yan, nabuswama yan. Nakapakaya pagkatago sa ginawa, kay gira miya kawidakal, kay gira miya sakit, kay gira na problemang ka. Ubabusa sa sina, ubabusa sa siyama. Katawaga kan sina, katawaga kan siyama. Ado pa na lang ba kabnar kay nakabusiyama ka? Uba na sumagadar ka wakto. Dingap ka pala dalangit. Ya Allah rilain ka. Ya Allah kalimon ka. Ya Allah. Baluyang ka sukubur yan na surbi o surga. O ganyan na maswa ka, mingitunayin ka. Sumuri purya kabnar ka ubalaloks ka. Balas ang ano pala, wallah sa madakla mapya. Batan pa ka surga, wallah sa emanan niya na timon tanong niya ko surga. Assalamualaikum warahmatullah.